natagaw. Alright, mayong paglatagaw mamigos no. So, no man na tao kuskus sa kapayas nga hilaw. Ato ni siyang lutoon mamigos ka nga murag isalon nandwad. Dito ko gawas ganina o niya kuan mamigos. Depangin ba? Kita mo sa kapayas kay dagko na bunga kapayas. Ewadod nila tagda ba? Kung nakanauna ko magluto ng akong kapayas mamigos para sudan ako panihapon. So nagisal patag ko lamas mamigos. Atong gigisal lang ako sugang Bombay kay waman tayo lang lamas mamigos. Atong pakusgag dumayan kayo kay para dalira siya maluto ang Bombay ug aos mamigos. Dayon nilunod na to ang litson mamigos nga sobra na kong sudan ganina hudto. Nga ato lang itchap mamigos. Sumao na ito hilamas sa kapayas nga hilaw or green papaya. So ato ilunod ang maong litson mamigos. Nya atong kayon mamigos para mutuhok yun ang sus sa aos ug Bombay. Amot sakto baka mamigos kay di mo ko yung muluto. Mau ano, taga-taga lang ito luto ni mamigos para kita mag-ipoy mukaon ni mamigos. Basta kita yung mukaon mamigos. So, siyempre, lambay pagkaluto. Matig na siya mamigos. Sakto na siguro na siya mamigos, no? Ato na ilunod ang kapayas mamigos nga gidumok. Sikito ko gani. Gikuan yan ang gikudkud. Kinudkud niya kapayas. Gidumok. Tato na sa kinamoto no higas. Angaw eh. Matik na siya amigos. Supay dugayan eh. At ang tilokon kay para di masayang ba. Ato na siyang kayon mamigos para masagbol sa sa litson og sa lamas mamigos. Patakal ni Dani mamigos. Angaw eh. So atong kayan mamigos para mo observe niya ang sus. Observe. So ato kayan mamigos. Kaya naman na mag-ukay na ito mamigos atong ilunod ang patis at silver swan soy sauce. Mamora niya kung content mamigos. Ano putahe ba? Tataka ragyot nga loto mamigos. Basta importante mamigos makakaon ta o mapusog ta. So ato nang sa nung ukay-ukayin mamigos para ang patis masagol sa kanang lamas o sa lamas ba sa kapayas o sa maunitson mamigos. Turahin siyang ukay-ukayon para mutuhop. Unya magsaluto tubig mamigos. Gamito lang na to ang gatong bisuglan na to sa kapayas para ang gatong mga sobra-sobra tipo na sad mamigos para di masayang. Nya atong kayo na sad mamigos. Dayon atong takuban para malutog dali siya mamigos. Atong pakusgan ang kayo para dali na sad maluto. Nya atong timplahan o kasin mamigos. Butan tagamay. Butan na kasin. Gamay lasin kay pas mumpanak eh. Yan makaon. Kaya wala mo ko'y nagitan magic sarap mamigos ato lang gamito ng ginisa. Wadyo bilay makuot mamigos. Utang lato gamay ginisa. Sakto pa ng ginisa kay para mautan man niya. Kunya ato na sang ukay yun. Kanya kay ni Bukal naman hapit na niya maluto. Ato takuban mamigos para maluto na ginisiya. Paglabay sa pila katuig, ato na sa ukbon mamigos kay gitukuban man to na to pila katuig mamigos ato sa ukbon. Tanawa na to naluto na ba mamigos. Siyempre, ado na gini sa maluto mamigos laliman na nga pila katuig. Ni mo nga takuban, siyempre maluto na gini siya. O gyukay na sa ni Dudong Zero mamigos sa iyang gluto nga sudaan niya kapayas. Para madali na sa maluto mamigos. Maurutan ni na katunan niya sa pagluto ang pagbukay-ukay sa maong giluto. O gitilawan ni Dudong Zero ang iyang giluto mamigos. O luto na ba o sakto ba ang timpla? Pero tanaw na ako matik na gina siya mabigos kay siya man kapoy mukhaon na. Siyempre, nambigyan na ang iyang giluto nga sudan.
Naunsa ba? Amigos, diata karon sa abuhan niya nagluto og sudan panihapon. May dagang bunga sa kuan amigos ba? Kapayas. Di nagkuha ko gahapon sa hapon. Kuan ko ba? Nagkuhit. So duha ka buk akong gi good karon dayon ako giluto. Kamo ko sobrang sudan ganina na litson nga inasal. Litson inasal pariham na litson baboy ba? Sobra na sa akong paniud to. So ako siyang isubak amigos sa kapayas. Ato ichik balik atong giluto mamigos. O wala gluto na gini siya mamigos kaya ang gitalawa na ni ganina. Takto na kinplaso. Luto na gini siya. O ready to eat. So salamat sa pagtanaw mamigos. Ug ayaw kalimot pag-follow sa atong page o pag-subscribe sa atong YouTube channel. Thank you for watching. Goods na. Ngiog challenge, ayaw og kaikog sabayan ng uso, bisag ka ng TikTok, easy tanan, dili lang na